Hi guys, good morning. For today's video guys, kay mag-travel mi. Maadto mi sa Georgia. See you later guys. Okay guys. Pagas Janet. Kung gitudloan kung saon siya pagpagas. Na, taman sa mupitik. Oh, yes. Ah, very good. Nami karon diri sa Bakis. Ah, dari oh. Sulod na mi guys. Hi. Ay, ito no. Nagkuha sila ng pagkain. Oh. Bro. What are you eating? Can I ask something? Wow, saan? Ano to? Yung brisket sandwich, masarap. As in. Ito ang gusto ko dito. Yan din? Ayoko yung parang dito, parang biscuit na ano. Ikaw, ano gusto mo? Try natin yun, yung sinabi ni Jackie. Hello! Hi, Kim. Ano to? Ah, thank you. Saan kayo sinasabi ni Jackie, no? Masarap daw. Ito ba to? Yung sabi mo? May sandwich din na ganyan eh. Baka doon, kabila. Taco man to. Jack, hindi yan? Hindi yan? Dito. Yan ata yun, Jack. Na-try nyo na dito? Ito? Oo. Gusto mo na ba, Lucas? Patikim na ako, Buncho. Ibutan nyo din sila Sino ng kumuha? dyan sa baba. Sino kumuha? Sige, tikman nyo. Hindi naman yan. Hindi man? Hayaan nyo siya eh. Chacha lang. Ay, Kwan drinks. Nadire, nalikod. Kape is life. Gusto ko magkape kay Basim mo. Doon kayo tambay sa inyo, Kim. Doon kayo tambay sa sasakyan nyo. Yeah. Saan ba kayo nag-park? Diyan lang. Hi guys, nami karon diri sa may Coca-Cola. Alright, get closer together. Big smile. 1, 2, 3. Thank you. Burton pre. Na naman? Try. For decades, Kimi has performed tests on Coca-Cola trying to unlock the secret to its unique taste. Lagi ka di kada kay studihan. Wag yun eh. Parang Paskon ba nga di ba? Di ba unlock? Pag
kay istorya, kinsay na kabalo. Thank you. Asa man ay mo ana? Umilan dyan. Fanta from Thailand. Lami daw ni guys. Lami ka dyan. Melon frosty. It's a forma de fashion. Kita tolong. Yay! Oh, let's go. Yay! Moment yung ito mga kwan guys, oh. Very nostalgic ba? Every time Christmas. Pedido de envio de Coca-Cola, pronto para retirar. Ano ka ni? Malang, 22 kayo. 24 yun. Pero ganaan mga ka? Ano yung palit ko ano? Wow, nice. Rip magnet. Ayun na lang, na-remembrance ba? Kamay nindotan ito. Pula kaya ako na. Nindotong pula no kay. Pero kung ganaan kanang duha. Gwapo mo ng duha god. Iuli na lang ni okay, kano ang penguin na itong paliton. Sakripisyo na lang ng snowball para sa penguin. Ala, ganda. Babayaran mo na ito, ito pagkadagan. Oh, penguin, oh! Mo din nagikan din kakita mo siya ni. Mo di ay. Napagigit taas, oh. Nailad ra gyud, nauli ra gyud ang penguin. Oh, nice oh. Nice. Press this one, oh. Wow, lights. Nice lights. Yo. Wow. Long press. Wow. Hold it. Nice toy. Wow. 14 at saka 26. Ba't magkagulay tayo? 14. Yeah. 14 floor top. Diyan, sa bag mo dyan, oh. 14. Let's go. Wow. Nanamay diri sa among hotel room guys. And lingaw na kay si Lucas. Sige nagpangubi sa mga butang-butang. Oh, watch the building oh. Come here. Watch the building oh. Come to Papa. Sit right here. Sit down. Watch the building. What did you say? Are you happy? Okay. Saka ta mga ano ni. Wala man pod pero si Lucas. Kuhaon to yung cracker?
Ngita tawag cracker kung anak guys, luwi kayo. Sige, naog sa ko. Kuyog ta guys, madto ko sa parking lot. Naog na ko sa ubos guys. Na sila ko andero. Na sila yung mga isnakanan. Na di mi diri nagstay sa kuan karon guys. Diya sa Hilton. Nice po diri oh. Para magtambay-tambay. Mo din iporma sa hotel nga mo ang gikuanan karon guys. Isakan mo na iyang miniature. Para mo ang skinan. Okay, mabalik na ko dito sa among hotel room. Wow! Guys, mga lakaw may. Now, let's go to mama. Let's go to the aquarium. Sige nga itong Georgia Aquarium. Aquarium ba ta? Mag-park daw. Olympic Park. So mag-park na dahil guys. Dito yung sa aquarium. Kasi nung ba ang aquarium? Kaya tama na siguro sa hapon ba? Di pa dahil karon mag-akuan guys. Madto sa aquarium. Ang among anton di karon is ang park. Hi guys. Nanami diri sa park. Among bata guys. Akala ko sana it's your boy Aritoy. Tulog ay. Tulog pala. Tulog si Lucas. Kung kanus ata mang lakaw. Usa po siya matulog. Ano kayang history nito no? Bakit kaya tinawag itong Olympic Park? Sir, paki-explain. Dito ginanap yung 1996 Olympic. Kaya tinawag itong kwan pre? Olympic Park. Ay, mas dako nga kwan dyan, park diri o dito sa kwan? Mas dako ni no? Awan di gayo. Mas dako na siya kaysa dito sa Partenon. Palibutan ba yung dako yung building? Kaupo ba yung lugar no? Mas peaceful mo sa Nashville no? Lawak ay lang ground po do. Tanas pugi. Manamig suruy-suroy dito sa kwan guys, sa park. Karon madto nami sa Kananan Filipino restaurant. Ato ta sa kwan diyan, Estrellita ang pangalan. Ilan siya ka minutes? Goal ra? 11 minutes ata. Bumuo siguro ito ng Carabao. Siguro ay tag-iya oh. Gamay kayong lugar guys. Oh, parang isang apartment lang ba, studio type. Ginawang kainan. Oh. Thank you Lord. What color is that, Lucas? Yellow. Yellow. Yay! All right. Simple ra siya ba? Pero kung kinatuan no? Gahi po dayo kina kuan mo po siya sa Michelin review. Michelin review. By Estrellita. Estrellita, Pilipina. Og kabalik naman diri sa hotel guys.
Then, diri lang na kutob niya itong video guys, no? Ugma na po. So, pag amping mong tanan niya guys, mag-amping sa midire. God bless ka na itong tanan. This is your boy Aritoy. Peace and we're out.